Ako itawagan ni kay Gardabara. Oh, Gardabara. Gardabara, mura hinapon. Gardabara. Gardabara. Daw da, nay saging da. Ha? Na, luwi kayo. Pagkaon sa kwaknit. Ano kita saging bi? Bitaw. Wala ka nugon mo na lagi kaos ko net. Oh, pagkaon sa kwaknit. Na tidak saging maket kaos ko net. Gingkitan. Lagi pa kita sa net. Dagan kaayo, Ay, ano? kuwan pa na kanang kuwan pa na nga saging kana siya ni linghod. Lingkod. Wala ginakuha sa tag-iya. Kuwan pa na sa edad. Wala may ginakuha. Net. Oh, yan Oh, una yan na saging. saging nga good. Tadko untar ba? Oo. Dagan tigpapahak. Damage na ni. Dagan Sayang nga tigpapahak. saging mga keto. Sayang nga good. Usa ka bulig na damage. Nalambag mo nang yan punuan murag nakawan sa kuroy sa angin. Kuan ba? Paborito ba ni Kajin saging? Kay makapabalbon. Bitaw, magabalbon. Ay. Mo ni ganahan ni Kajin saging Gardaba. Ang pangalan ni sa mga mo ni siya saging Gardaba Oh. para Eh, pang pan sa mga kanang para pang barbecue. kung magkakita ko hinog kayo na Gardaba. Ah. Kaya ako din kuan Kilaw. nagkiton. Pwede ra ni siya hinog ano niya dili Oh. lutoon kilawon ra imo ra kanon lang Oh. ko. Lami Mo ni siya masad na. saging Gardaba. Unya makaproduce pa ni siya og potassium. Potassium. Oh, good for the heart. Ay, good for the heart. Mo ni siya usa sa ni siya sa himonog ketchup. Ketchup. May mo din ng ketchup. Oh, kini siya. Kini yung saging ang Gardaba. Suya good. Oh. Daghan kini siya og vitamins ang saging nga Gardaba. Madala. Vitamin D. Nami pa jud Good kayo kung for- hinog din kilawon. Vitamin D good for the heart. Bitaw, good for the heart. Unya, Maka-healthy. kuan po ni siya, nindot po ni siya pang barbecue. Barbecue. Banana Q dai Oh. barbecue. Banana Q. Kani bagi ang Gardaba bagi mo barbecue. Barbecue nga saging makiat nakakaon. Indo ba kay na? Ibutangan Lami na mo lang ni siya kining saging ang Gardaba, lami mo ni siya himo pan barbecue or banana Q. Dada, gusto ko maghimo tay nga na dada kay lami kay na. Ani maghimo yami ngani kamo dako ni. Then di man nato Di mo ade. Kasi kapag anta sa tong kasaban niya ta sa tag-iya Yo, ba. grabe tao kay dili niya mo nalambar ni siya kay nalamba sa hangin siguro ni ba. Basta nga na ba kusog kay Damage hangin naman ba kusog kay hangin. Hindi matuwad siya na lang. Bitaw kining saging basta yung nani nga klase dili sa ni siya sumol ka saging usa sa ni siya sa demand nga saging ba. Kanang umok mahalin kani siya nga saging kay kuan mo ni siya kanang daghan ang ganahan nga mga og ingonani nga saging ba. O dagan Saging magud nga kayo. Gardaba, man ni siya saging Gardaba sa mga. Ambot lang kasi inyo unsay tawag og pangan ani diha. Basta sa mga dire kay saging Gardaba. Saging Gardaba. Mao ni Ako siya itawag anak kay Gardabara. Demand nga saging diri sa mo ang lugar. Oh, ako itawagan ni kay Gardabara. Gardabara. Gardabara, mura hinapon. Gardabara. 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 Hinapon na ni Kajin magyat. Di ay, Gardabara. ako itawagan ni Gardaba. Gardaba. Di Gardabara. Dili Di-joke siyang naman to mo. Gardaba, ang ginanggid sa ni siya sa kanang sabah. Wala sabada. Pareho rag naong sa ingon ani nga Gardaba pero mas gagmay to siya kay Gagmay kayo? kontra ani kay kini siya dagko siya Nay, katong nay, sabah gagmay gagmay ra. Ngana ra. Gagmay ra kay siya. Kini kay dagko man siya kay Nadagko Gardaba. man na sila. Ang katong sabah mas gagmay to siya ani. Mas gagmay. Mas gamay? Mas gagmay to siya ani ang katong sabah. Sab'a? Sabah. Dako Tawag kay diri sa mga sabah. Saan sabada? Lain sa to siya. Sa lain na saging? Lain sa to siya klase. Lain sa to siya klase nga. Nadi lain-lain klase sa saging? Daghan ng klase ang saging. Doon ay Oh. saging. Nasi Saging hilaw na, saging hinog. Nasi kuan ka ng lakatan. Napoy lakatan. Napoy gilakdan. Oh, nasa nang gilagdan. Gilakdan sa buwan. Chuya god. Daghan man klaseng saging sa mga adre kay na saging hilaw, napoy saging hinog. Oh, Unya kung nagustuhan niyo mo mga video magyat, please like please share, and subscribe. please subscribe sa my YouTube channel Probinsyano Kyat. Thank you.